Day, Ray, oy, ma, unsa man? Pagkuha ra dito sa ilang nang marites day og asin, patis, sibuyas og ahos. Aw, sige ma. Asin, suka, patis, ahos, bombay. Ay, unsa ganito ma? Naunsa? Kuan ba? Asin, patis, sibuyas og ahos. Sige na kay hapit na to maluto biya. Ay, asin, sibuyas, ahos ug patis. Oh, kana. Sige na ko. Pagdali na. Okay ma. Asin, patis, sibuyas ug ahos. Asin, patis, sibuyas ug ahos. Asin, patis, sibuyas ug ahos. Hoy, Ray, di ka maapil mo, aduwa mi. Chinese garter. Sige, apil ko. Unya na lang, gisugo man ko mama. Pagdali sa dito oy, sa siya ay. Lagi, paabot, good. Asin, patis. Nauwa, nakalimot nung kung sa'y gisugo. So, ang tawag kung sa ni siya oy. Ako, may mapasingin nila noon. Nakalimot nung ko noon, tawag kong ka. Balik sa gumawa oy. Ma. Unsa ganito yung mong gisugo, ma? Ay sus, ni mo ray, abi man akong nakapalit na ka. Buguagin ni mo. Asin, sibuyas, ahos ug patis. Kasabot ka wa? Ay asin, sibuyas, ahos ug patis dito ma. Bantay lang ka mo usab pag balik diri wala kay da bantay lang ikan ako. Sige ma. Asin, sibuyas, ahos ug patis. Asin, sibuyas, ahos ug patis. Huy, patis. Ray, ali na ba pila na mo? Ataya jud mo ayan oy. Nawa, nakalimot na sa doon ko noon. Ang, dugay magay ka. Ali, na diri, oy. Uya, dyan na niya, oy. Balik sa kuha mo, anon. Sa. Ma. Oh, sama, nakapalit na ka. Wala pa, ma. Nakalimot man ang tindera. Unsay nakalimot ang tindera? Baringog jud ka, oy. Kaya sara. Ugawan na ni mo yan, oy. Mamahid mo kakugmo. Bisag wala ra to ba? Tuo sa ni siya. Saba dihayan ay. Kaklaro ato. Kuot mangi kasi mong ilong. Guwan na bata ara. Sumbong di ka mamo. Artihag na ni mo ray ay. Bisag wala ra to ba? Sumbong dito. Artibig na ni mo. Psst. Hoy. Ano mamong duha diha? Ha? Saba man kay mo. Si Ayan mamay. Ugawan kay ma'am. Sig pamahid og kugmo. Ay, taka-taka lang. Ay tuwa na ma'am. Wala ra taon to ma'am. Nganong hugawan man kay Kaayan ha? Anong taka-taka magpamahid na ni mong kugmo? Tanawa na ilam siya yung dios ko. Napuno na sa kugmo. Apil pa na ako lamisa diri ay. Inyong kipahiran. Kisam ni kugmo na diri. Klaro kay ma'am. Kang aya na ma'am. Ugawan gina sig naong mamay. Sig pataka diri ay. Taka-taka dyan ni siya ay. Basi ni muha to. Nakita di agahapon ay. Namahid ka kugmo. Ilam sa lamisa. Basi ni muha na. Dilitan ako ma'am. Magtuwa na ray-ray ma'am. Nangil na siya nako. Manangil din ka nako. Pag ko ka karon na, namahid ka na ko. Klaro dyan kayo, iya dyan na. Tanawa ra. Wala na yung angkon, ha? Kamutanan din no, puros yung mawaway buot eh, mga bata mo. Managkog yung mga buot. Wala yung angkon na kog mo na diri, ha? Dako kayo ni. Ang tagiya ni, murugway pangyug mo ay, sa kasiman na. Bantay mong duha, ha? Naaragin yung duha, klaro kayo. Di dyan ako, ma'am. Gagmay raman niya akong kog mo, ma'am. Basig taray-ray na mamay, klaro kay mamiyahan na, kay sipunan kina siya nako. Basin ikaray sipunan, nangil mga nako. Ma'am, basin imuha ng kugmo, ma'am. Ganaaman sa imong lamisa. Ayay, mutubag-tubag ka ha, bata pa kini ka. Sit in the air ka ha, hantod hapon. Hugawan na ni Muray, uy. Imo man nang gipunit, bisag natagak na. Wala pa man sa ni abtik 5 seconds. Hoy, bisa na, oy. Natagak naman na. Hugawan, dyan mo, oy. Niya, anak sa day ko ako kanon. Ay, saba, Mark. Ato ni hatag ni Ayan. Sige. Tara ay, nagpadung diri. Nagunsa, day mo, do. Magduwa may batulata, do. Hala, Ray, nalagi kay Pan, kay Kubi.
Oh, darayan na oh. Aribi, kay gutom kayo. Ay, nangatawa lagi mong duha lagi. Klaro kayo, natagak yun ba? Wala mong guna natagak, ayan. Watan aga ni si Mark, oh. Wala pita na natagak to. Kitagaan mo sa guray-ray kanina. Ay, bantay lagi mong duha lagi, basta natagak ni. Ah, kayasa sa mga buang, oy. Natagak yun lagi to. Wala mo sa to up 5 seconds, ayan. Ahaka dyan yung duha, oy. Daan palagi ko.